dugay, asa nang makig-swap sa kuha oy? Dagon sa ka dire. Ako? Na ako'y business transaction, Jong. Business. Mura kinawat na motora ba? Kumpiyansa manggay ka. Namasahiro ka no? Ako? Namasahero? Wa ka namasahiro pero namakyaw ka. Tanawan ko ng motor na ko, oh. Pandato ni, dili ni pamasaheroan. Pangdato. Gitaya mo ganyan tambutso, may kakahinlo na. Woohoo! Magilim-hilom na lang tingali tanong kay nagbaktas man ta. Bitaw na kung sa ka dire. Naay makig-swap sa akong motor. Unsa po ka motor? Sniper agad. Lower CC ra. Kabalo na ba yan ka? Sky go. Taas kay value. Boss, siya kayo, nadungay ko. Ay sus, okay rin dyan kayo. Ay, mo na yung unit? Medyo daan-daan na, no? Ako di ko musugot swap. Uy, Bitaw boss, daan-daan na, pero pilay, add na ko na si mga boss. 20,000 ra. 20 kira? Di mo na pwede. Daan naman yung motor, dapat 30 mil na. Tama po gano? Sky go. Sniper. Kasi kayo ko. Dapat taasan na to. Taasan ako, ha? Ay boss, kao ba ni mo? Ane? Dili. Ay, pagkapila-pil boss, mo man yung transaction. Ay, dili. Nagsuggest ra ko kay mahal-mahal mo gud yung unit. Unsa man? Deal? 30 mil. Sige, sagot ko boss. Pero di na lang magbuhat og kasulatan. Sige. Anong di man mo magbuhat o kasulatan? Dapat magbuhat mo. Kay motor ba yan yung itransak? Basi mangatik na. Boss, kung makailabot sa mong transaksyon, pauli na ko dito abi. Ay, nagpansin na. Bitaw, tama bitaw ka no? Buhat mo to kasulatan. Kaya basta gingas nga. Suggest rin ako boss kay basi na kabalo na ba kasi panahon para pod nga secure inyong transaction ba. Sama ni. Dakop ni na may mga motor. Pero dito pag dili ka magkapila-pil boss, kaya mo man yung transaksyon. Pre. Uy, pre. Sama ni. Dili pre ba, mag-swap ko sa iyang Skygo. Oh. Niya ko sniper, pero mo add 30 mil, kilamang man siya, lamang man daw siya daw. Ay dili oy. Kansi ka ng 30 mil pre. Kagwapo ani mo sniper kambyuan ng 30 mil. Ano pilapil mo lagi ng isa oh. May labot. Ay ikaw ba mo boss? Kami? Ay, dili oy. Nya, ano mapilapil mo na siya? Dili oy. Niadto ra ko diri ni suggest ko. Kay kansi mo pud niya dili siya mo ad. Mahal man yung motor. Nya, kumuha din ang motor, nga mapilapil mo ka. Nya imuha na motor. Pilapil mo gani kasi ha. Motoran! Kumpare man yan eh, isa pa, kabalo mo ko nang mag-swap-swap ang motor po. Ato pa swito ka sa motor. Ikaw ang swito ka ran. Huwag hindi siya dapat mag-adlo kay kagwapo niya ang motor. Usar na iya, Skygo. Sabi, subukan niyo, boss, alimot magiging nata kay kita'y nagbutan eh. Ngayon, di na tayo 30 mil, basta ulit. Ayaw pag-adlo ang salita. Batay ka na yung motor, pre. Sabi. Ay sugot. Ayaw idayon og dili siya mo ad. Ikaw pod ay pagbuot kay dili man ay imong motor. Ayaw ipugos imong motor kagwapo ana. Ang suko-suko man ka, di man ka mo kaila. Kaila mo gyud ko ani. Sabi ito pangalan nimo? Ambot, oy! Tanawa ra o, ikaw man ay nagswito-swito di ay. Boss, mas maayo pa niya, boss. Pauli-uli mo ng isa. Samo kay, madugay ta. Tama bitaw, Jong, may pangmuli ka. Ikaw rin nagdagtigaw, di ba? Yo, di ko musugot. Di ko muli. Ano pulion mo ko ninyo? Di ko muli o di na muli yung isa. Kung gamay-damaya ay, kabalo biya ko nilang transaksyon. Kumpare ba na ko ni, nilaban na ko ani. Di na maminaw ng gawas. Ang iyo lang ko, mo nag 20 mil. Larga ta. Yamaha, kami yung Skygo na usa na magka-pre. Sige, pre, 20 mil. Larga, why naging istorya? Ayaw lagi. Ay sugot. Kansile ka. Dapat gani, 40 mil na. Nga anong 20 naman una. Hoy, ayaw lagi siga pila-pil ba kay bisag bolt anang motor. Way imuha. Paminaw na ako, kung wala nang isa dali ah. Ganyan na human. Basta ay yung sugot. Ay sugot og dili 30 ang idungag. Yamaha imong motor niya si Skygo ra ila ha. Ay sukat oy. Masugot sigo pre. Kay pangandoy kinako ng Skygo. Nga, pre, di lang. Why naging istorya ni? Kuhaan eh. Uy! Nagdili mag-swap og motor kay pangit kayo. Kahit kay kulo. Hala ra. Nakansi kayo gayo ulo. Di na kay ko mag-swap ang motor kay kansi kay siya. Kahit kay kulo. Utro mo ka kay kulo.